Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mayong gabi kaninyong tanan. Mga igsoon, katong santos nga misa atong ihalad pasidungog ni Senior San Jose, itong mahal nga patron. O karon maandam kita sa pagsaulog natong santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon, nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kan Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron ninyo ako iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, o pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios nga tungod sa dili kag asoy nga pagamuma, nagpili ka kang sanusi nga bana ni Maria nga inahan sa imong anak. Itugot nga matabangan unta kami pinaagi sa iyang mga pangaliya diha sa langit, ug makapahimulos sa iyang panalipod dinhi sa yuta. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kinutlo gikan sa basahon ni Esther. Si Reyna Esther sa dakong kasakit midangop sa Ginoo. Nagampo siya sa Ginoo, ang Dios sa Israel. Akong Ginoo ug Hari, ikaw lamang mao ang Dios. Naginusara lamang ako, ug wala ako'y kadangpan gawas kanimo. Tabangi intawon ako. Hapit na itahan ko ang akong kinabuhi. O Ginoo, kutob sa akong hinumduman, ang akong banay nagsugilon kanako, giunsa nimo pagpili ang Israel gikan sa tanang kanasuran, o giunsa nimo kanhi sa pagpili sa among mga katigulangan, aron mahimong imong katawhan hangtod sa kahangturan. Imong gituman ang tanan nimong mga saad ngadto kanila. Hinumdumi kami, o Ginoo. Umari ka kanamo niining panahon sa kasamok.
Hatagi ako og kaisog, hari sa tanang Dios, ug magmamando sa tanang gahom nga yutan-on. Hatagi ako sa hustong mga pulong nga akong isulti sa akong pag-atubang ni Aswero, kanang lampingasan nga leyon. Usba ang iyang kasing-kasing, aron awayo niya si Aman, ang among kaaway, ug laglagon siya ug ang iyang mga lumalaban. Luwasa kami, o Ginoo, tabangi ako, nag-inusara lamang ako, ug walay bisan kinsa nga akong kapaingnan, gawas kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, sa adlaw nga nagsangpit ako sa imong panabang, imo ako nga gipataling hugan. Ginoo, sa adlaw nga nagsangpit ako sa imong panabang, imo ako nga gipataling hugan. Pasalamatan ko ikaw, o Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Kay imong gidungog ang mga pulong sa akong baba. Sa atubangan sa mga anghel awiton ko ang imong kadayganan. Magasimba ako didto sa imong balaan nga templo, ug pasalamatan ko ang imong ngalan. Ginoo, sa adlaw nga nagsangpit ako sa imong panabang, imo ako nga gipataling hugan. Tungod sa imong kaluoy ug sa imong kamatuoran, kay imong gihimong dako labaw sa tanan ang imong ngalan ug ang imong saad. Sa akong pagsangpit, gipataling hugan mo ako. Imo akong gilig-on sulod sa akong kaugalingon. Ginoo, sa adlaw nga nagsangpit ako sa imong panabang, imo ako nga gipataling hugan. Ang imong tuong kamot nagaluwas ka nako. Ang Ginoo maghingpit sa iyang gibuhat ka nako. Ang imong kaluoy, o Ginoo, nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ginoo, sa adlaw nga nagsangpit ako sa imong panabang, imo ako nga gipataling hugan.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni Mateo. Samtang nagpunsisok ang mga tao, si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, pangayo kamo o kamo hatagan, pangita kamo o kamo makakaplag, pagtuktok kamo o ablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay hatagan ang mangayo o makakaplag ang mangita. O gablihan ang pultahan alang kaniya nga nagtuktok. Kamong mga amahan, hatagan ba ninyog bato ang inyong anak kung siya mangayog pan? O hatagan ba ninyog bitin kung mangayog isda? Kung kamo nga mga dautan, mahibalong mohatag ug maayong butang ngadto sa inyong mga anak. Unsa pa kaha ang inyong amahan nga atua sa langit. Muhata gayud siya sa mga maayong butang ni adtong mangayo kaniya. Buhata sa uban ang buot ninyo nga buhaton nila kaninyo. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moises o sa pagtulunan sa mga propeta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayo gabi kaninyong tanan. Kinsa man dinhi karon nga katulo na nakatambong sa atong pilgrimas. Katulo. Isang kamot sa nakatulo na. Salamat. Atong pagpakan ang nakatulo. Na usa padayon unya ang ako ang dasig kaninyo, padayon kon maayo ang lawas, wag yoy kabilinggan, padayon sa kanang lahutay nga pagtambong sa atong pilgrim mas matag Huwebes sa gabi. Unya ikaduha nga ako ang dasig mao sa atong pagkamapadayunon dili magpabilin nga kita lang kundili makadala sa uban. Mao sa nay usas importante. Kaduna siya ay missionary work ba? Dili gani nga, basta bahala na mo diha, o di mo mangadto, di mo mga apil, basta ako, why absent? Na doon nagyoy missionary work nga mada nato ang uban. Unya, ang lisod ra ba kaayong dadon ang sakop sa atong pamilya. Sa mo ni great challenge nga asawa ang bana kung wa na'y trabaho. Ginikanan ang mga anak. Silingan ngadto sa silingan. Mo na kung hangkan ha, dasig sa tanan, palitan kada Huwebes sige ka, makadala kag usa sunod Huwebes pagka panindot. Ang usa nakadalag usa nahimo na mong tulo nga magkuyog. Na sa ako usbon ha to emphasize so waya nato nga kita nga matinud-anon sa mao nga relihiyoso nga buhat makaagni sa uban, makadasig sa uban tungod nato ka nagmatinud-anon niini. Makapanakod ta ba aron makaanam kadaghan. Okay? Sugot ra mo. Alang kog pugsa. Di man guta mamugos, mangagni lang, magdasig lang. Pero why pugsanay kay mag-away lang unya mo. Di na niya kaganahan mo tunga kay nakakita og lalis nagkasingkahanay. Ang yano lang, simple lang pag-agni. Importante kaayo.
Arita sa ato ang mga pagbasa. Kinindot kayo. Ang unang pagbasa sa akong pagpamalandong niini kagahapon, pagkanindot, kay ngano, dunay usa ka tawo nga puno gyud siya sa hugot og tidlom nga pagtuo sa Ginoo. Utangan nidangop siya sa Dios og nagpakitabang sa Dios. Pagkanindot nga lahom kay pagtuo, nagpakitabang sa Ginoo. Ang Salmo responsoryo, usa man putoy tubag. Kahinomdom pa mo? Sa to'y tubag sa Salmo? Sa pagdangop, gitabangan gayod. Muna nga, sa Salmo responsoryo, kanang usa-usab ka tao nga nakatagamtam na, nakasinati na, nakadawat na sa pagtabang o kaluoy sa Ginoo sa Salmo. Ang sa ato asad nga ibanghilyo, ang Ginoo nagyod mismo. Ang Ginoo mismo nga nanawagan kanatong mga katawhan sa pagdangop o pagduol o pagpangayo niya. Kay kita nga nangayo o niduol niya nga puno sa pagtuo o pagsalig, dili gyud taniya pakyason sa paghatag og maayong butang. Ningon gud siya, kamong mga makasasala nga mga amahan, kamao man gani mo mohatag og maayong butang ngadto sa iyong mga anak? Labaw pa ang Ginoo nga labing maluluyon, ang langit nun nga amahan. Nagipahinumduman ta niini, busauna sa tong panaw sa pagtuo, ligunon hugton ta ang atong pagtuo. Sa aron mahatod ta kanunay pagduol, pagdangop sa atong Dios. Kay ang Dios dili gyud mo pakyas nato. Sama sa tubag sa Salmo, makadawat gyud ta sa kaluoy sa Ginoo. Nang padayon, kasinati man ta og daghang mga pagsulay kagulanan, usa may atong kahimtang kasinatian, padayon sa pagtuo sa Ginoo, nga hugot nga pagtuo gayod, nga mudangop kaniya, kay kita tabangan gayod sa Dios. Timan ilang, dili diha-diha dayon, usahay atong madawat ang panabang nga Dios nun. Sigo o subay sa ato nga gusto. Kay ang Ginoo mo tabang nato. Usahay, dili diha-diha. O usahay usab. Dili sa atong gusto, kundili sa unsay iyahang kabubuton o plano sa Dios ngari kanato. Nangangato, lahutay sa pagtuo, lahutay sa pagdangop, lahutay ta sa pagsalig o paglaom sa Dios. Palihog manindog. Pagampo sa katawhan sa matag pangamuyo ang si Jesucristo misaad sa pag-ingon, pangayo o ihatag kini kanimo. Mudangop kita ngadto sa atong langitnong amahan, uban ang tumang pagsalig, mutuaw kita. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang halaw nga kinabuhi sa pagampo, mukayla plukop sa tibok simbahan dinhi sa yuta. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga taong naglunang sa mga bisyo o sa mga kasasalang pagkinabuhi, mangita kapasayloan sa ilang mga binuhatan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga magpadayon kita diha sa pagampo, bisan halos kawadan kita paglaom, tungod sa mga katalagman sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga mga masakiton, makakatuon sa pagpasaan sa krus sa ilang mga balatian,
sa dalaygong paagi, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Nga imo tang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Nga ang mga matuhong mitaliwan na, mapasaylo o mabanhaw uban kang Kristo, hangtod sa kangturan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Langit nung Amahan, nagpasalamat kami kanimo kay imong gipatalinghugan ang among mga pangamuyo. Tabangi kami aron kanunay kaming mosalig sa imong mahigugmaong mga paagi og tumano namo ang imong kabubuton sa among kinabuhi. Kinamong gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kaayong away, suko. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ang inyo nga sakripisyo dawaton unta sa Dios samahan, makagagahom sa tanan. Santos nga Amahan, nangamuyo kami sa among paghalad sa mga gasa sa pagdaig, nga sa among paghalad, pag-alagad, katabangan unta kami sa mga pag-ampo ni San Jose nga imong gihatag nga halili sa Amahan diha sa iyang amahanong pagbantay sa imong bugtong anak. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ipayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong kayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit, ug nga kami pinaagi sa angay nga pagdaig, maghimaya, magpasidungog ug magsaulog kanimo ni San Jose, kay siya ang tao nga matarong, nga gihatag mo nga bana sa Berhen nga inahan sa Dios. Siya ang alagad nga maunungon
o mahuna-hunaon nga mibutang mo nga pangulo sa imong panimalay aron sa iyang pagkaama-ama magbantay sa imong bugtong anak nga mao si Jesucristo among Ginoo nga gipanamkon sa gahom sa Espiritu Santo ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma. Luyog kami sa mga anghel karon o sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit o giyota sa imo himaya. Hosana sa kahitaasan. Ay kunanaga ahagi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitaasan. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos ipadalay mong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siyag pan mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ng panihapon, mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpaan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himoa kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Pagkay ko ng imong ngalan, mabot ka na mo ang imong kikarian, matuman ang imong pagtuot, dinisayo maingon sa langit. Kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, o pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, o dili mo kami tugyan sa panulay, inunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo, among manunubos. Maya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesu-Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta karon ang timaan sa atong panag-inig suunay.
Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkiti sa Ginoo. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Human kami madasi Ginoo nining makabuhing sakramento, magpuyunta kami alang kanimo diha sa katarong o kasantos, tungod sa panigingnan o pangama ni San Jose, tao nga matarong o masinugtanon nga nagalagad daron matuman ang imong dagkong mga misteryo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad ng santos nga misa, dada ninyo ang gugma o kalinaw ni Kristo.